kaya ni ang giingon nilang ganghaan? Naabli ang bulawang gate. Ug mayo sa kalalaking bungoton nga nagdaog manok. Si Senyor San Pedro na kana. Senyor San Pedro, makasuod naman ako sa langit. Dili pa panahon, maong balik karon dayon sa yuta. Apan nga naman, may butang kapangwa ni mo mabuhat ibabaw sa kalibutan. Ang unsa may wa pa na ko mabuhat? Ang magpatuli. Mauna kaya ni ang giingon nilang ganghaan? Naabli ang bulawang gate. Ug mayo sa kalalaking bungoton nga nagdaog manok. Si Senyor San Pedro na kana. Senyor San Pedro, makasuod naman ako sa langit. Dili pa panahon, maong balik karon dayon sa yuta. Apan nga naman, may butang kapangwa ni mo mabuhat ibabaw sa kalibutan. Ang unsa may wa pa na ko mabuhat? Ang magpatuli.